Renz! Uy pa, unsa ba? Sa muka ni mo oy. Renz! Ay sabak ka mama ni mo. Surprise na to. Ma! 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 May namatay iring dito. Sa sala. Oh, please. Ang ganda dito. Asa mang iring, Renz? Hindi, ma. Asa man? Ma, Ate Grace. Surprise ni Papa. Wala akong kapansin, Renz! Yes! Salamat po! Patay! Tag naman di eh. May gani. Mata akong asawa. Surprise yung gani, Bi. Mo? Nindot kayo. Bi, para ko ninapalit. Unta, malipay mo. Guy, Renz. Ang ipangandoy ninyo, nasupa. Napalit na yun sa inyong papa. At nga ko si Renz dere. Hala, udto naman di ay. Mga bata, mas ko ila pabaya to. Kaon sa anak ko. Kuya? Renz? Ara, pangmata na mo. Pangmata na mo kayo, mag-eskwela pabaya taron. Ma, wala naman sabon, ma. So, pagligo na mo, ani. Ma, gamay na lang kay tumaoy. Bitaw, ma. Gamay na sabon. Ay, nahurot na di ay. Magpalit sa ditong sabon, oh. Sabi, ma, be. Tara. Ikaw, kuya, pangugas sa plato dito. Sige, ma. Ikaw, Ara, paligo na dito ka. Ay, salamat. Palitan dyan may og sabon ni mama. Karon, mupalit na ko. Renz! Uy pa, unsa ba? Sa muka ni mo, oy. Renz! Ay sabak ka mama ni mo. Surprise na to. Awa. Nindot kayo. Ano pa? Ninduta na, oy. Renz! Anin na lang. Zoom na pa. Juan. Imong mama dito. Jalinga ha. Jalinga ba nga? Alam ma. Ang kuan ma. Ang sala ma kay ni namatay iring. Hindi ka. Sige pa. Diyan na ano? Ipapalit og sabon, ma. Ay pa. Ay kipapalit ng sabon. Oh. Pero, oh. Ako na lang kuan bi. Ikaw? Sige, ingnan na ako na si mama. Oh, kau. Diyan siya ko. Ay sa bahang na si Papa nagpalit. Kasi, Ha? Hala, hala. Bi, malipay unta ka sa kong gipalit. Sunod, ikaw na akong palitan. Ma! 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 May namatay iring dito. Katong sa sala. Patay na ito namatay. Oh, please. Ang ganda dito. Sayang ka itong iring. Uy, pirangga, paya ko na ako. Asa mang iring, Renz? Hindi, ma. Asa man? Ma, Ate Grace. Surprise ni Papa. Wala akong kapansin, Renz! Yes! Salamat po! Lagi mo na kasi! Oh, pwede na lumay ang ikuran ko. Ay, ang tanda. Salamat! Nakalikuran na nagitang lami kayo pati ninduta. Yari, ma. Oo kayo. Yay! Renz, asa man yung papa ron? Ma, gisugon akong sabon. Pa, salamat, ani pa. Pa, salamat ani pa. Natupad yun ang pangandoy, mama. Tama juga, kuya. Salamat, Pig. Itupad yun mo akong pangandoy.